Wah, sa chika, uy. Yati, kung bata ada Rita po dato oy. Renz! Silpon-silpon naman ang hinuon ka dra, ah. Palitis ako gahos dito, abi. Sa mukha ni mo, May. Ano nag-text ka sa uyab? Lah, kahit sugtun ka ato, kagamay pa ni mo. O magkasalig sa kuha ma, kagwapo na ko. Liwat juga sa kuha, bagparting adarita gyud nimo ba? Obvious pa, pareha, betag dagway. Ay, kasipat gyud nimo. Oy, mutubag jud ka. Palitin ako dito ahos, baka magluto na ako dito ah. Oh shit! Ang bebe, ano ka, mama? Dara oh, gali dito na ka. Naupog na po si Papa oh. Ikaw bata ka, pati yun si bata ni mo. Pagdali na nito, bisa, unsa may gisugo sa mong mama. Dati kang buhanga ka, na. Oh! Badlunguna, dyan ni mo pa eh. Pag magpalit o gahos, badlungon kayo. Ayo, papalitan mo gahos. Pila man daw. Bali pila man daw. Wah, sa chika uy. Palit. Isa lang. Salamat kayo, chika. Yati, kung bata ada Rita po dato oy. Tuti sa chika uy. Minggani, gisugok ko gahos si mama. Ay, may tag sugoon kong mama, permente, kay makakita yung sika. Walo pa dyan yung sika. Uy, unya na kapag dako. Sugot ba si mama mag-uyab-uyab ko? Isikrito sa nako ni. Ma, yan ang house, ma, oh. Tika, lagi sa chika, lagi, ma. Ang bebe. Ada Rita dyan mong bata ka oy. Magluto na ko oy. Magton sana ko to si Papa, kaya nahubog ito. Dati ni si Papa, palahubog, magaya. Nga nung naamahan pati ka, oy. Inagdako na ko, di juga musundog ni mo, oy. Unya lang ka na ko skrito. Dati ni si Papa, wala pa man di mata, kurang, gaya.